Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers. Yung adlaw, no? Maayong buntag na natong tanan. Kumusta? Adlaw ay karong Sabado. It's sa 15 sa buwan sa August. It's Mero 95. O karon din no, na sa laing sikilano no, nako na po ang kasupihon. Ito dito pa jay. Shout out sa ito no, kami Dixon Igot. Magtaga ito paminaw. Dixon Igot. Shout out ito no, kang Sir Nagal. Kang Nicheles Modit, kang John Bert Pablo Sumundo, ug kang Maria Luz. Sa tanan nga nang subaybayan ng dramahan, no? Salamat kayo sa pagsunod sa mga tigplano na ikan sa amin Indanapa. Bueno, ang suwatang po ko rin, no? Pinada kini sa usa ka lalaki na magpatago lang sa pangalan nga Damian. Sinuwat kini no, ni Rian Eliano, bahin niya sa iyang pagaling mo na nga iyang asawa mo ay nakabalo nga wala pa dahil siya matuli, no? So, manang iyang kita-tago nga walay laing masayod. Gawas nung sa iyang asawa nga may nahibaw nga wala pa daw na siya matuli. Okay, no? Pwede ko sa pagpaminaw no sa una ko ang kasutihon nga gender si Damian. Kini nga akong problema, bahin ni sa akong pagkatao. Ako, ang akong asawa, maor yun na ibaw tao na ni tanan. Kung anong na problema ako, no? Inaniyon ako pagsugod ang mga paghitabo. Oy, Damian, naaraw man guday ka dinhi, oy. Hastang pinangita na gyud ni kulokon mong tawhana ka. Naunsa man ka? Mulakaw man lang kang di mananghid. Way ayo ng papuyo ay. Uy, naunsa ka, uy. Gamay kitag hangyo, libaran pa ta. Ikaw ganim hangyo, wag yung libat. Uy, hilom dat Damian, oy, naunsa bayain taong ka. Oy, nang luod ka, tungod lang kay nang hangyo ka na ako kahapon. Grabe ako di mo mudag pang luod, tibok adlaw man. Wa man gani ka mamaha, wa man ni udto. Sa man di lang sa ka man ni hapon ron. Kambalikaon dito. Naunsa man taong ka, oy, ay pagluod-luod diha, oy. Luod, gabi ibitang sigang nyo ni mo, imo na tulgan. Oloy, Damian, oy, ayaw na intaon anang batas sana, Damian, oy. Gani habutang mura lang tagwa ni mo. Ha? Nilakaw man ka. Huwag kang kaon-kaon na Hang! Hindi na ba ito importante ninyo? Natay hangyo, baliwar tanim mo. Pero okay kayo hangyo. Tumana ni ka, ha? Manglupa din ng mga platong di ka tumanan pagkaugma. Saba, ay. Lili din noon. Saba, ay. Imo mo gitang pugson. Basta di pa pwede. Hindi man pwede. Ang naaman ako. Pugson dahil tanim mo. Masulti rin ka na ni mo. Pida sa ni mo. Huwag ka masulti. Wala na ka mo. Huwag yung ka masulti na ko nga. Maupay pagdunggos barko do. Di tatama pa. Small town. Oo na diya. Lubluod pa man ka. Biyari. Usay sunan dito. Pre Damian, ay, dali ka nakadaog si Paripito. Awa. Gabi na. Tinoon. Naunsa man. Ako nung matik na. Abtik tas manatad. Mura si pare Peter ba? Peter Rijos. Dali kayo magkakompotsista. Tinoon gini si, kanig yun si pare Peter tinoon. Paspas yun kay ni taon siya. Tarawa, nakauya po 16 anyos. Doon pa'y 42 anyos nga taga-tuburan. Hubsan yun ang tuburan ni pare Peter. Ay, magsaba, pre. Basing madunggan mo na sa 15 anyos. Porbeda. Naabag yun kay 15 anyos. Biliba sa dako rin mo. Tanan na kumurot, bilib. Bida sa di mo. Sige Bart. Kanta ta. Pare. Pare kacho, kanta ta. Atong duwit sa una nga. Second voice ka o niya. Ako'y third voice. Okay. Mag-joy tang to. Joey tang to. Mag-trio tang duha. Okay, larga. Taas ra? Kana, pre. Ay! Ikaw, pre. Pre. Tamingaw. Sa payo. Kana, nindot kay, pre. Kanhi atong gipuy-an. Sa duha ka kagugma. Ay, wala na ang iyong kakayo.
Believe ako ninyo duha, eh. Ay. Practice kita may tulo. Mag-juwit ang tulo, Juwit ang mag-trio tulo. ang duha. Practice. Practice, pre. Practice. Pre, kadyo. Practice para ba makabihan ko tag 15 anyos. Bisa dili kasi anyo, pre. Bisa 42, kukumbat, eh. Asan mo itong berigan mo tiniras puto sa kina? Asan mo rito? Awa, ayaw mabayaran, pero, eh. Uy, ayaw ko no, do. Outfit. Nga naman. Sige pa kayo kwarta. Mao nga akong giklaro, unsa man gyud imong gusto nga ako iregalo nimo gawa sa kwarta. Oh, nya. Unya, unsa may sulti niya, pre? Ingon sa tagay ko no kog tidibir. Unya. Sus, tidibir lang. Unsa pa. Ingon siya ani. Apili na lang og chocolate. Oh, tibidir o chocolate? Oh, Ba yung pangayo? Oh, pre. Bidaw niya. Tagaan mo tibidir. Oh, Tidibir. unsa man di ay. Gitagaan ako. Di ba? Tidibir og chocolate. Unya? Suko siya. Anong suko man? Dili ko na mo nga kong gihatag. Oh, kiso. Unsa ba na imong giyatan niya? Tidibir magkag-chocolate, pre. Ay, Oh. ang akong gitagaan ako siya og Bear Brand Choco. Pungo si Tidibir mo, pre. Pagkaginaw! Uy, pre Damian, ikaw manggudiay ni pre. Dito gikan, mare. Ay, dito ko sa eskwelahan. Sa gym ba, pre? Mm-mm. Uy, pre, lakaw dahil dito. Ha? Ano man, mare? May gipanghatag dito? Uy, naapi, uy. Ugawas sa gipangahatag dito sa gym, sa mga tambal, naapag sila kuan gipahigayon nga, kuan kanang libreng tuli. Oh. Ha? Uli, gila ka na, pre, dayon. Dali, basig, ginakakaabot dito noon. Ano pa tuon ko ni mo dito? Libre tuli, mare. Sa pa dia, oy, tuli. Lagi, ano man? Tuli naman ko, ha? Awaw. Oh, tanaw. Uy. Oh, tuli man ako. Hala, mo man dagway sa tuli. Mao yun. Nagbayuok, pre? Ha, bidal, biyo ko taon nun sa. Di ba, pre? Ang iba bang mga pag-umangkon ba, mga apo, basig na apay wa pa matuli. Sige na, pre, we. Kay, kung ano ako pa rin unon si Pari Tiago ni mo. Ah. Basig wa pa to siya kaabot. Oh. Sige na, pre. Oh, sa? Wa pa sila iba tuli, pre, Tiago. Bayano! Unsa mo ka di ah. Damian, naunsa na ka? Nahimuot ka man, uy. Klaro kasi mong dagway, ay. Kawaday. Murag kakataunon ka, or nagkatawa na gyud ka, no? Sa akong una-una nagkatawa ko na kaya nimuot ko sa sulti marilma. Ha, bahay ni Parchago. Ngaon sa? Upo na yung tulis Parchago. Wa pa? Parehas mo duha? Ay, unsa? Naunsa ka? Nalimot mong buot sa una. Nalimot nga unsa? Na din ang uso rin ng tuli-tuli. Nalimot ko. Agrabiya karon pagkakainomdom di ay. Oh, limot ko na, bida. Abi na ako, natuli na ko. Ako maging na silma nga, agod tao, tanawa. Oh, tanawa. Hoy! Di ba kita ni mong Mariilma ang imuha? Oh, yun siya. Mura mo nagugumbahaw. Yapag ng takadamin. Ay, wala gyud ka sa Tanong imong. sa siya, tanong sa siya. Usaon nga, nalimot man ko. Huwag madi ko tuli eh. Hanggawa betaos naong ni mo Damian. Uy, unya unsa may sulti ni Mariilma nga nakakita sa imuha? Ay, guro mo to siya mingon nga, hala, muragi, bayuok. Ano mo ba? Oh. Aha, kasad bayhana di ay. Uy, Oh, malagi. ay, hala halano niya. Pareha sa iyang banda dong umura sa dagi bayuok kay wa man sa katumatuli. Tanawa dito. Tanaw sa ko? Biyanay. Para wag gini mo eh. Pero pasagdiin na lang to eh. Daklit rabi tao to. Wa man ka to kaklaro. Ako ang kining waka klaro taon kay matod pa niya nga murar ko nung gibayuok ang ako Wa to kaklaro. Oh, nga nakingom siya murar ko bayuok. Eh, pataka raman siya, uy. Mura na gibayuok ang imuha. Nga mura man nag, kuan, kung imo nang tutukan, mura man nagi-cancer. Kanser. Ang taong kanser man na. Ang taon kay. Mura man bagong gikimo, naupaw man na. Pulos ka lang hinanggaw da porbida ni mo eh. Abi ni mo dai sita ang akong ikagugulaan ba kay tabian kayong bayhana. Ay, og ipanabi ka niya dong. Ako sa ipanabi nga ang bana niya pisot sad. Sudanay di mo? Sige, alo, uy, siya may gasulti ang asawa. Oh, di ba? Oo. Baw di ka nga sa ato pa. Mabitaw nahibaw, jud siya nimo kay misulti man sa kuniya sad. Amo ba? Kakidort ba ni boy? Natural ra man gana dong kay share ba? Share is love. Share, sumbaga.
Basta ay lagkahadlo, di na manabi. Manabi ka ni siya, aw ako sa nang ipost sa Facebook, tanaw na to kinsay makalahutay dugay. Ay! Hindi mo sita. Pahamak yun ka na! Abi na ko kamera, ug nga akong ako, ug nga akong asawa rin na ibaw nga wa mi matuli. Nabi di ako asawa daw, sikang hakabi na. Unya? Pre, kamaw di ka mo tato, pre, tiyago. Oy, sa huwa mo mga ibaw nga dito ko speswan. Dito ko nakaton. Mong dagong tao mo akong gitatuan dito. Ay, kuya wagot. Pero mas nindot na imong agi ron, pre. Kaysa una. Oo. Oo. Sa una, wa man to'y color. Wa day Karoon color. ang mga tato. Karoon mga tato. Kuya naman kayo. Color naman gani mga tato nga. Yung mga ink nila ba. Inigbutang sa lawas. Magsigagot. Oo. Si Parang Damian ay. Pre! Shh, pre! Pre ka! Oh! Oh, kuya, awa ko ninyo. Napatato na mo, ha? Pre, mari ka, pre. Di ka patato, pre. May kilibre di kang parityan ko. Ha? Libre na eh. Basta nalay tagay. Patrick kayo. Ah, Patrick, ha? Okay na kayo. Ako na isunod na, pre. Abay, problema, pre. Pagpili na, no. Na may mga gudig-good, mga mino sa mga tato. Pili na. Kung siya mo gusto nga tato. Tanaw na mo sa mga kudigo-digo. Sabi. Pili lang, kay sunod na ni, ha? Sige. Sige, pre, pagpili na niya, kay Okay. kasunod na ni yung maniparikadyo. Ikaw diyon. Okay. Sigbali. Sige, pre. Okay. Mana ka, pre? Okay na. Pre. Ikaw na. Oh, Mana mas parikadyo. Jo, dutay mo tato, Jo. Bida. Ay, ikaw pa, pre. Sakit pa. Sakit yan, ha? Sakit yan, ha? Sakit kayo, pre. Dragon ko. Mau bitaw, mura ni Kulos mo ti mong naong, ha? Naisumpay dragon, katol. Karo, pre. Sakit yan, ha, pre? Sakit. Sakit mo. Dali, pre. Asa mo yung napilian na ni? Kani, pre. Kani mo. Indot ni mo ni usuron. Sige. Higda. Kada, pre. Sige, kaya akong kahinam mo rin nag-ulbo-ulbo. Dugay na ko ngandoy nga matatuan ko, ha? Gilangling lang ko. Gilingla lang ko. Kadang, kuhan ba? Kadang, giling lang ko sa kong kugilingon. Galing lang. Wa ko yung budget. Giling lang, pre. Kung budget, pre? Minus per tiyago kay libre. Ako, galing lang. Wa ko yung budget. Libre rin mo, pre. Libre. Sige, nga. Nga. Ha? Nga na ron. Piyong ba? Tatuan ko rin mo yan. Pagkakahon ko rin mo. Beda. Piyong ba? Kay basig masagitan ka. Ay, lagi yung liyaw, pre, ha? Kaya mag-cutting ako sa outline, ha? Sige, pre. Higda! Okay, pre. Asa naman is Damian? O pa man mauli? Pumunta siya trabaho ron. Nakat o naglaag-laag ay. Pero basig tuwa sa to siya mga kumpari. Pero imposible sad nga wa mananghid ng tawhana nga di siya mananghid nako. Mananghid maginunta na siya mulakaw. Suwayan akong apas, be. Kung wa ba to silang parikadyo, to silang pari pets. Akong suroyon ang mga bayan sa mga barkada. Labing siguro tuag ito siya mga kumpari. Ako apason. Hala! Wow! Nindutan na, pre Damian! Kanindot yan ako. Okay na mo, pre. Happy to mo, man. Wapa ni mo man, pre. Wapa ni mo man. Happy to, pre. Wapangani. Gamay. Uy. Silang parikadyo. Day, ikaw, day da. Nakunsa day mo, oy. Ah, Inom na sad mo? Uy. Yati liluan. Day. Nagpatato day ka, Damian. Earths mo na, day. Ha? Busa, dugay sa pang-pugi-pugi mo na. Pogi po yun si mong mata sa badihay. Talaga. Tato ba ka diha? Para sa, tanaw la, dugay, may kaisog sa ba? Hilom diha, ka isog. Kanang imong gipatato diha, imo pa nagipatuli, lipay pa ko. Day! Nyawad. Paulis ato Damian ha. Adto ta magtiwas og sulti pauli. Kalakot. Tao mo, pre, tiyago. Pre.
Mura na nag-umang, pre. Bahay-bahay. Hindi bahay. Mo rin matuli, pre. Malagi taon, wala ko matuli. Ha? Pa juga matuli? Ingo mo ko ito sa mga resita ko. Patuli ko, no? Suko mo ginigito. Ingo siya, patuli. Lagi ko matuli. Pripit. Para matuo ni si Stephen mo, Kadyo at Tiago. Para tuo ni si Tiago, pausa, pre. Palusa. Puso, hammer, pre. Ida. Pauli siya nga, patuli. Ngarong tao, patuli ko. Pauli dito, day. Ang patuli. Hello na, pre. Bida. Pares na ta. Pripit. Pausa lagi. Pausa ka matuli. Papasa ka matuli, pre, no? Unsa? Gisingon nga, gisingon mo. Ilmay mo sawa, bida. Unsa? Pausa na ito. Naibawas ko pisot ka, bida sa mo. Buang yan. Pausa pa yun, pausa. Karoon kayo ni Kulin ako. Karoon lang yun ka. Day? Lingkod ha. Ha? Kinsay nag-ingon ni mong magpatato ka? Ako rin eh. Aw maayo. Kay di na lang ka mananghita ko. Mister, ba't ang lang hidup mo nung sa taon ko eh? Natural o asawa pa ni mo. Nagtuo kang ikatabo na sa imong pagkaway tuli. Hindi na makabot mo sa taon dihang. Kay nga no, dili ba tinuod? Bida sa daan na istorya eh. Bida ka pa niya. Ang sabi, maabot mo rin atong istorya. Ay na ba na ang storya niya? Mga Saan man tao patakak ng istorya. Ano mo ang tani mo? Ala. Saan man tao ta? ano di ay? Ano meron sila? Ambot lang. Istorya. Ambot Ako lang ang na tuli. nila. Na. Upuot mo lang kang ni. Saan ka? Ay, hilom. Maudjud ka. Paisog-isog ka niya. Murag di katalawan. Ilom di ay. Apa di ay? Salang matani mo. Gaaway ikaw na siya. hilom. Ano mo na sila eh? Wait tuli. Ilom ha? Ilom ha? Mas may pag mga matay tanang pisot. Oy! Oy! Hilom ay. Ay mo pangamong niya! Madamay matali niyo! Ay biging apil ka muli pangamatay niya! Labayo taro! Hilom ay parawag gini mo eh. Ay pagapil-apil niya ko Huwag hilom. apil minuta! Apil minuta! Matay ko nung tarang mga pisot! Forbida! Pay! Pagkakanahan! Lagot ka rin! Sulngon ko na sila! Awar! Sulngon ko na! Ayun, dad! Mga matay tanang pisot. Hila mo! Patay kami yan. Mao ni akong problema tao. Gusto ito pagkatuli pero gahi naman. Malikraw mo mga doktor tao. Huwag mo taon kay kuhaan ni akong pagkapisot. Kay kinilaging dako na ta, tiguang na ta. Mawul mo ng taon ni. Saom na ako, bida. Sabi buhaton ako. Be, paliog. Tabagi ko niyo, be. Bam! Pisot. Unsaman niyo. Unsaman. Saom ni. Nako, bam, ha? Damian! Good morning. Okay, good morning sa mga tao ni former Kapitan John Ramos diya nga nabuhat siya Miguel Pulgar Fertilizer. Good morning mo diya kapat sa press! Ay, good morning sa tanan. Good morning na itong tanan. Ate Jinjen? Good morning, Kuya Alan! Good morning sa talang mga mama. Nga padayon yung nipalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy ang mga bata niya. Para sa mga dagko, happy ka sila, Alan. Kaya na may dark chocolate nga Don Pepe. Unya, ugom-ugom ang uban sa kanang Diamond Yema o BM Special kay Lami. Unya, mupalit sila kay Crunchy ang Tasty Fish Cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Okay, thank you kayo. Salamat kayo sa tanang mga tao nga may palit sa ito ang Don Pepe para ipainom sila mga anak. Thank you kayo. Salamat kayo niya. Labi na gyud sa mga dagko ha. Dark chocolate. Ang inyong imnon ka ng dili. Dagko ka ng mga ulitaw ba. Marag, pang sosyalan ba. Dark chocolate nga Don Pepe. Hinimo sa Diamond Food Trade. Unya, ugum-ugum sa ta. Og OBM special. Og Diamond Yema special. Og Paulitos Macaroni Crunch ang ato isumsum
kung magsatsata o testy fish cracker. Unya sa tanang mga tao ni Kuya Nagpipito sa Toledo. Kumusta mo diha? Salamat kay Kuya Nagpipito nga ang imong mga tao diha imong gipaggamit sa tuwang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Said Panyawan Coffee Mix. Labi na gyud sa mga tao ni Dodong GR Pipito, ang Said Panyawan Coffee Mix po diya ang gipagamit. Sa tanang mga tao sa Bromwich PH ni Ma'am Shane, Said Panyawan Coffee Mix gihapon ang iyang gipagamit. Ug sa tanang mga tao po ni Vice Mayor Choi Asnar Sorique Asnar Sorian kang kay Ma'am Katsumer raw. Nga ang ilang gigamit kung maglakaw-lakaw sila si Ryan ato ang Said Liniment Oil. Mao ni ato ihaplas-haplas mo nato sa ato ang kalawasan kung ang ato ang mga kaning ato ang mga kasukasuhan diha ug unsa man na diha kini ato ang mga kalawasan kini ato buko-buko nga magsakit at dapi-dapi nga magsakit. Haplasa lang na nato sa Said Liniment Oil. Tinuod yun na, mutabang yun na nato. Ate Pres? Okay, ugar ko sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ito mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ingon man ka ng mga bukol-bukol sa atong kalawasan. Ato nang imnan og Said Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, wala ka makaon sa imong pamahaw. Inom daan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig paniunto ni mo maugyapon, usa gyapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imunon una ka mukaon sa imong paniunto. Maugyapon sa imong niyang pagpanihapon. Inom na po kadaan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Og alay na to na problema gyud kayo aning kidney ug UTI, ayaw na mo kapalaka. Tungod kay duna na makatambal ana, kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney ug UTI, Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon, lawas mas Kogon. Sa tanan po na ito mga kaigsunan nga may gamit sa ito ang Said Liniment Oil. Salamat kay ninyong tanan. Kamu nasayod, mo kunon sa ka-importante o sa ka-epektibo nga ito ang Said Liniment Oil. Nga tinun mo ang tag sa itong panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul, kutos, kabataan, dysmenorias, kababayanan, o gili, kay pagyunta sa ninggi, kung mga plus na sa ito ang Said Liniment Oil, nga anarama palit sa butika, di ba, Edwin? Tinood na, sa butika rin kita makapalit, pero lang ang Facebook page, ang Said Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilan lang type ang Panyawan Herbal, yun niya makita tanang produkto dito sa Said Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kogon Herbal Capsule, Said Element Oil, ug Celebrity Beauty Soap, labi ng Panyawan Coffee Mix. Pero kita, kung layo sa tas butika, kaya natas kabukiran na puyo, pwede rin kita maka-order sa Shopee. Shopee na lang kay Hutod pa si Jun Panibay. Mga na inindot kayo. Bam! Good morning! I'm Sakop de a servant of the Lord. Ug nga mga Couples for Christ. It is San Vicente Paris, Samagdos, Brother Doy Resane, o Sister Leonor Resane. Brother Efren Gakasan, Sister Cara Gakasan, Brother Roger Pasaylo, and Sister Erlyn. Yung masab si Brother Jaime Morino o Sister Lorlen Morino. Salamat kayo o sa choir sa simbahan na to San Vicente. Rose Pangantungan, Lorelai Sanchez, Ricky Delantes, and Reynald Kisani. Salamat kayo hayo kapag hindi mo sa dilibawad sa ato mga kalihukan, sa ato mga services o sa mga activities sa Celebrity Coaching Beauty Soap sa inyong pagpangaligo. Doon na kamo yung mga ipugis-pugis, itong blackheads or whiteheads. Ano mo na ba kahay mo rag nasunog ang imong panit or lagom-lagom di ka kasabot sa mga skin problems sa Celebrity Coaching Beauty Soap. Doon na sa natural moisturizer para dili mag-dry ang atong skin.
magpabiling batanon. Jungle-looking kutis artista, kutis porcelana. Mangutana sa butika, ha? Para original ang imong mapalit. Ano ang level? Tanawa, dagko kayo ng mga litra niya, black and color, said marketing. Thank you. Okay, salamat kayo niya mga kaigsunan. Ang toxin, mauni mo daot sa blood cells sa lawas sa tao. Ini kadaot sa atong blood cells, mistiki mula po ang atong dugo. Mauni hinungdan nga daghan kay major nga masakit nga mutakbo inato. Ang atong cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, tuban pa natong balatian, maugyoy major nga dadon anang toxin nga musuod sa atong kalawasan. Mao nga kinahanglan gyud nang i-flush out nato ang toxin. Pinaigi sa pag-inom sa G-Detox Plus Herbal Capsule. Kay ang G-Detox natural nga detoxifier, natural nga remedy. Tigwag tang sa balatian. Puno sa nutrients nga mga makapaligon sa ato ang vital organs. Aprobado kini sa FDA registration number FR 80715. Busa, kung gusto kang mawagtang ka ng mga toxin sa mong kalawasan nga may inungdan sa mong balatian, o garuligon ka doon ang ato vital organs, inom gyud ta matagadlaog G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Ang number 1 nga mutangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres! Okay, ang sendo na to karawad lawa. Damyan, Ate Pres. Damyan. Okay, si Damyan, Ate Pres. Kanang, maulagi, naagitaw na ni Ate Pres. Kana bang, wapang matuli taon ba? Luoy kayo. Nga na nga, hantol nga katapusan, ibawaan siya siyang kumari, magsinusugay noon sila niya. Iyang kumari, nagaway siyang bana nga si, kadyo siguro yung bana. Kadyo. Si kadyo sa episode, sa dahil sinagitay sila, hantol nga, niabot sa punto nga, gitungo ni, Mari, siyang kumari, ang taong pisot sa mayroong mamatay ang tanong pisot, 14 laguta taong damyan. Ay, na-appeal siya. Na-appeal siya. Appeal taon siya, pisot. Ay mo pata ka istorya, pagkamol ay kamatay, ay lang mo pangangin og laing tao. Saon ko nun niya, Ate Pres. Nga, kuan man taon. Saon nga niya, uwaw man taon siya. Kay, nagpatuloy siya, Ate Pres, nagahi mo kuno kayo, yung doktor, di naman na bay. Di naman da? Oo, gahi na kuno kayo. Gamit ang chinso, bali ko ng chinso. Kapaita. So, Ate Pres, kadang, ganahan ka ni nga way tuli o way episode. Ikaw, Ate Pres. Ambot, bambina, puta na ako. Bam. Ikalap. Bawa sa'yo. Ito ba? Kaya di anar ba tao siya? Bam, kung saman. Ako, pisot. Ito ba, bam? Bam. Yung pada pisot. Unsa to? Di ka kilungod. Sige. Kung sa ko buhato na to, ane. Siya mo kasulti niya. Nga pisot mo siya. Ay, saka ano ko ni paambit para natin idea. Parikas Colusas 3, versikulo 11, ngadto sa unahan. Tungod ini wala na'y Hudiyo, og dili Hudiyo. Mga tinuli og dili tinuli, mga lain og sinultihan, mga luog, mga olipon o dili olipon, kay si Kristo mao ang tanan og anaa sa tanan. Katawhan kamo sa Diyos, gibalaan o gihigugma kamo niya busa kinahanglan nga mobati kamo sa uban, magmaluluyon, magmapaabsanon, ug maaghop, ug magmapailubon. Mao na i-share. Tato pa, ang eksakto ni, kaning pagkasultihan dire, ni pagkasuwatan dire, nga ang ilahang galamhan o ilang balatian o ilang relasyon nagsidingan, wala na sila ni ining gitawag og na diri sa kong gibasa nga na busa kinahanglan nga mobati kamo sa uban, magmaluluyon wa na, magmapaabsanon wa na, magmaaghop o magmapailubon. Kay magsiningkahay naman mura na nag-treat na kanang murag nagbahad na. Oh. Pag pinailubay kamo o kunduna kamo mo batok kang bisan kinsa kaninyo, pag pinasayloay kamo sama nga ipasaylo kamo sa Ginoo. Oh, mao na ni.
Ba, importante yung ginang matuli, tano? Kinahanglan, kay lain nagbaho, ano, Kung ari ka rin sa medical, nga, sa biblical mo na kung gibasa. Pero, sa giingon na dire, matinuli ka og dili. Importante ang imong kinaiya. Kani karon kay, kanang ang nagsiningkahay naman ni karon, isigbaharay naman eh. haray lagi. Kamu sa mga asawa. Ako ba tinasa ninyo kamu mga asawa? Ang kisisindiran ni babae, alaki. Sir, tagaasag ko na inyong mga asawa. O ganong imuon pa man ang isyu, nga dugay naman. Sige, ano pa mong nagbalik-balik nga dugay naman. Balik-balik ng pisos na natuli naman sa asawa. Hindi ikaw pa to. Bitaw, kanang na ang daan naman mong nahibaw sa una, dugay na, di man karon pa. Ano, sige nyo nagbalik-balik kay aron ang mga bana, dili ba irita? May irita yung kaya niya. Nga lang kag dul-dul. Sama dul-dul. Di mauwa man gud ang bana basta way tuli, di ba? Wala kanya, permina lang ibandilyo. Sige nang balik. Ayaw na lang mo, anong Hilom balik na ka. lang na. Ayaw na lang na. Ang bana nga pisot. Mau yun. Ha? Tayo na, uy. Mau na nga. Manggibana. Anak na lang. Magsige, maningka ka na, magsiningkahay ka, magsiningkahay ka na ng pikas, ay lang ipalapos sa laslo yung dunggan. Ay, pilipos na. Ay lang ito gaya ng gibugaton. Mau yun. Magsige ka na, ay, kaparehas pa ni Kwan. Parehas mong damyanda, huwag mo mga tuli. Kuno ay, wala mo kadungog. Mana lang mo, dahil, bukat ng kahoy, maglata ng gabi. Pasimang lang mo. Anak na. Ito na, kaya tungtanon. Ay, nagtagay gibugat. Kuan ra kayo na, kanang ang singa ni yung Ay lang kagpasana na yung problema. pananglitan og makadungog ang mga silingan o makatawa mga sila aw kana para gatang mo pagkatawa nila o baglagot mga sila pumpo sa mga aw yawat ko all kay katong nakasuway ko ingon mo sa Presilas Bambina may pangtan Okay. Nakasuway ka. makalangan ate pres ay Ano naman? Mababaghagpat. hindi mo pa mag-isa po larga na sa ako salamat po pa ng atinta naman noon Kulay ko, puzzle, tihon.